Once again, Merry Christmas. Merry Christmas. A lot of improvement karon nga December 25. Then still nga ipurso gihapon nato nga importante kayo ang first day of Christmas. Amen bata ana? Kaysa Christmas Eve. Christmas is a time when God gave His Son. Nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. John 3:16, it says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him will not perish but have everlasting life." Amen bata ana? Ingnay inyo kaugalingon na ako'y kinabuhing dayon. John 3:16. At His Son, Nahimong, Tawo. John chapter 1, verse 1 sa atong Ebanghelyo nga nag-iingon. So lapay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. 1:14. O ang pulong nahimong tao, mipuyo uban kanato, puno sa grasya o kamatuuran, nakita namo ang iyang himaya, nga iyang nadawat ingon, nga bugtong anak, samhan. Natay mga plano, kada usa kanato, nga in order nga ma-accomplish nato kanang mga plano sa atong kaugalingon, naa ang atong Ginoo. This is a gift for us nga very good, maayo kaayo o excellent kaayo nga demonstration sa gitawag nato nga gugma. How? Paunsawan? I believe, ituo ko nga it would be only proper. Usa ka maayo nga proper lang that we honor God as number one. In this event, kitawag na ito nga Pasko. Kini nga higayon, aside from what we call Lord's Day, remember this. Your family is not more important than God. Kasi mapokus na sa itong pamilya. Ang atong pamilya, usayong na-idolize na ito ang atong mga anak sa ilang kagwapa, sa ilang kagwapo. Ganahan kay tanila. Pero kung bugok galing, di taganahan. Sa ako nagingon, the family is not more important than God. Ang usa ka pamilya being together at this time, at this hour, more important being with God. Atong hinumduman nga kung kita naghiusa diha sa Ginoo kini nga panahon, if we are together with God at this hour, with our family, the family will find its place and it will be regarded with unity and closeness. Nga naman, giuna nato ang Ginoo. Why? Unity and closeness. Why? Because we put God first. Si Jesus naingon sa Mateo chapter 6, verse 33. Seek you first the kingdom of God. Unahon nato ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanan iyang igadugang kanato. Amin bata ana? He would add other things if we put Him first. Idugang na sa Ginoo.
Kung maunag siya sa atong kinabuhi. Panahon sa Pasko, ang uban galisod og simba. Maybe there's a reason it's more difficult sa high lisod. Difficult lisod nga naman. It requires demonstration sa atong tagsa-tagsa kakabubuton, of which we feel is important sa ato. When we want to do something, nabitaw usahay kung gusto nato nga natin muon. We'll do it kay gusto man nato. Amen mo ana. Pero di ganin nato gusto, pasa to. I think it's time to demonstrate to God how much ka ma-appreciate nato ang iyang gugma marking this hour kini nga first day sa Pasko. Why we celebrate Noche Buena? Nganong midnight mangyod. Pwede na kong tuudan kaya uban nga tulog na o nakaabot sa kanang Noche Buena, tulog na. Ang uban nagsuroy-suroy. But we should be in our, what we call, in our family. Midnight, nagsimbolo kini of the light of Christ coming. Panahon sa kangitit, nagsimbolo kini nga moabot si Kristo. Mao ang kahayag. Panahon galing sa kangit-ngit, midnight. Kasagaran mga tao, pag ngit-ngit, fearful, hadlok, anxious. Tingala sila kung basig kung say mahitabo sa ilang kinabuhi. But remember this, kung naataing ana, that's the time when Christ came to bring us hope. Mahadlok man yung unta, nga na ang kahayag. Ang pulong sa Ginoo na gayon, I will never leave you nor forsake you. I will not let the enemy trample your family. Why is Christmas so important? Birthday sa usa ka tawo? Kasi magdebate man sila, nga di ko 25 bang relihiyong nadilig Pasko, di sila pasibot, ani. Pero kusog kayo mo dawat og regalo. Kusog mo celebrate. Pero di sila tuo. No? Sa Advent bisaw, no, makita na to. During Advent, it requires weeks of preparation. It takes time to prepare something really important. Pariha nga usa ka tawo magminyo. Pinanulitaw ka karon, sugton ka, di ba dahil kumikon nga minyo natata? Well, it takes what we call preparation. Magpreparar ta. Nga nung nasulti man ako ni, mama ni basihan na to sa Bible. Kami na to, may kasabot. Kundi mo sugot ang mong ginikanan, tabahanon, bahala mong namoy pusil. But now we learn things. Kamu mga bata nun makasabot mo, ani. Na kining among na-experience, dili mayo, kinahanglan nga inyong tunan, ang gitawag nato, ang pagpreparasyon. Usay natin effort, spend time preparing for our birthday, anniversary, etc. Sabi na karon bisag nag-uyab og isa ka bulan, mag-celebrate na. Uyab eh. Pag sunod bulan, wala na, nagibuwag na. Paano mo mag-celebrate? O bagong minyo, wa magsabot, nag-divorce na.
Pero ang preparasyon nga ilang gihimo, taas kayo. Tanaw ni mga artista, bungga, mga nato, bungga kayo ang ilang mga kaminyoon. Pero since walay foundation sa ilang kaminyoon that God is not the center, then we're with scrum wall. Gamay nga problema, dili makahimo. Sa ako nagigon, we spend time and effort preparing for your birthday and anniversary. And most people are offended. Dami na mag-asawa kung di madumduman ang birthday. Mahay-mahay na yun, high rocks. Moingon ba nga, unsa mga adlaw karon? Martes. Martes na eh. Ugba, Merkulis. Di na rin mo tingog. Kay limtan ang anniversary. Labi na birthday. Ma-offend ang mga tao bahin ni ini. If somebody doesn't remember your birthday or wedding anniversary and date, offended ayon. Kami sa among pamilya, lahi man mi. Pag nga birthday na ako, di, mag-birthday ka rin isa. Naanad mi anak, we birthday hay. Wa mi bakasyon na itong una. Magbakasyon mi, kami tibo o pamilya. Na-conference na ito ang UCP, Bukidnon, Asarapis, Cagayan. Kami mga pamilya, solid mo eh. Muna among bakasyon. Pero dili gina bakasyon. It's more on preparing ourselves for the service of God. Sa ako naging somebody doesn't remember your birthday or wedding anniversary date, most people are offended. Today, it's more than a birthday or anniversary we celebrate. It's God's covenant to man, ang pakig. Covenant, kasabutan sa usa ka tawo ug ang Ginoo. God's partnership with man. God comes into partnership with His creation through His Son. God created in the image of God. Man created in the image of God. Kaysa pagka natawo si Adan, wa siya malipay. Gipapared tanan. Kabaw, kabayo, tigre. Wagin mo angay si Kwan. Wagin mo angay si Adan. Pero sa ding pakatulog, gikuhaan. Ang usa ka babae. Nakita ni Adan. Unsa may reaksyon ni Adan sa diyang nakita niya ang babae? Wow! Kalami ba na, Lord? Parehas na ako. Dili kabaw, misa magpaibog ang kabaw. Di, pwede. Pag-create sa babae, daibog kaayo si Adan. Nakasinggit ka siya. Wow. In 2 Corinthians chapter 5, verse 14, for the love of God controls us. Kay giharian kini sa gugma ni Kristo, control means to hold together. That's why Christmas is very important. Why? Daghang kay kahibulungan, it is awesome. Ikumpara ragod ang Disyembre ug Nobyembre. Di balahi ang Disyembre? Amin ba ta, anak? Na ikahulugan nga nung lahi kayo ang feeling nato during December or Christmas. Ang atmosphere during Christmas
different kaayo. Murag naa tay paglaom. Because of the love of God, the message is the love of God. For God so loved the world. That's why Christmas is so important to us. Christmas is our salvation. Ang Pasko mo atong kaluwasan. Christmas also usa ka deklarasyon of God's love to us. Niingon si Jesus, I'm not going to lose you. Dita mo pasagdan, dita mo buhian. I will not let the enemy take your sons and your daughters. I'm going to change your situation and bring hope to you. Pasko. Importante kay sa ato ang Pasko. Be reminded nga importante kayo nato December 25 rather than Christmas Eve. Naghunang-huna magaling ko sao na to nang kay actually tradition wise ra magina ang Eve. Pero kauna-una sad ko nga it is time for us to light the Christ candle. Agod lisod kayo sao na to nga kuan. Iko padayon na lang kita sa ingana nga sitwasyon. But the most important for us is December 25, the first day of Christmas. Nga maningkamot gyud ta. Salamat karon nga medyo daghan kay kami na ito worker gyud na dire. Magsayo-sao eh. Ubang tao wala. But let's encourage again next year. Ug wala galing ko mga hatag og goods this time. Kay gusto nako nga ang katawhan kita dire kamauta muhatag dili ta mao ang tagaan. Amen bata ana. Mag-learn ta during this time og next year maghimo tag programa ani bahin ang sao nato pagang panghatag sa uban. Mag-ministry ba sa prison or other of the press area there sa Hingoog, ato ng pagahimuon. So, sa ako nagingon, Jesus said, I'm not going to lose you. I'm not going to let the enemy take your sons and daughters. I'm going to change your situation because Christ was born niini nga kalibutan og siya mawala ang iyang pagkaginoo. He is right now seated at the right hand of God ug naghatag ni sa ato og hope para sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao ka na ebanghelyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.